Wow, mga kamaton on board sa kon. Ang gwapa nga tagalimod dyan yung mga kamaton, no? Gwapa, pero ang oras gali mga kamaton. Wow, 11:41 na ka mga kamaton. 11:40 sing gabi na kamaton, manug alas 12 na niyo. Puli kami ni Mami Ngagaw sa limod dyan, no? So, mga kamaton, puli kami kay pista gali subong sa limod dyan, ha? Alin si Ma'am Sayang, obra, ingagaw puli. Mamista kami to. Mamista si Ma'am to sa Ilabanay. Kasi yung ano na, banwa. Ma'am, set up ma'am. Set up sa channel ni Maton. Parang hindi ka kita una, pe? Oo, yun. Kita mute eh. Set out to sa mga friends mo subong nga nagaulat nga mamista. Madisco pa ni gali mga kamaton si Mamo, madisco pa ni gali si Mamo, ingagaw gini disco mo. So, kita mute eh, kita. set out sa mga amiga mo to nga nagaulat to, my friend mo to. Set out to sa inyo, sige na. Shout out ko na lang ako ng mga friends. Hindi ka na makita yung natabunan mo. Kalma ako da, I'm coming. So, dugay-dugay na mga kamaton ay may garing ang sipi ni Mamo. Dugay-dugay na nagreng. Hindi nakahula to ang naulat sa ano na, limod dyan. Yun mga kamaton, yung ngagaw gini si Ma'am sa pamista kay madisco ni si Mamo. Hindi lang disco. Ayun, wala na ito mga kamaton. Hindi lang disco. Hindi lang disco, pati baso. Oo, pati baso. Yun, nara naman mga kamaton, no? Garing naman. No? Pangita na sa. Ayun. So, mga kamaton, kung galing mo ning alin ni si Ma'am sa lapas, so pabanwa ning alibod dyan, pista subong. Mga 33 guro kilometer guro ma'am ano, alin sa lapas. Ang kalayuan. Oo. So medyo layo-layo ni ma'am, mga kamaton mo, limod dyan, ti amo ni oras, so manog alas 12. Manog alas 12 na si Ma'am. Ingagaw, baboy. Ingagaw pa ni kami ni Ma'am, bista ko to gali kay Ma'am kanina yun ah. Oo, ay nga, baboy. So, amo na pista man din may mga upod ko gali mga kamaton nga diver, ang anday jazz. Dapila di kabilog, upod ko nga mga kuan na strong. So, shout out sa inyo gali. Amo na, hambal ko sa inyo, mamista ko sa inyo. Urang oras mo alas 12 na sing gabi. Oh. Pwede na, kay ngagaw pa ni. So, pakita na yung beauty mo, kaya nagpagwapa ka gina, ma'am. Sige, pakita sa kuan mo, shout out eh. Oh my God! Wow! Pakita ang gwapa mo. Doon na huya na ta. Oo. Doon na huya na expose ang beauty ta. Ang mga upad mo gali sa kuan, sa imo obra, yung shout out mo. Diba si mo tuyo-tuyo nila ko sa kadlaw. Makita nila ko sa vlog. Oo, te, gusto mo man live vlog. gusto mo man live vlog para ano na matinding ang video ta. Ang trending nga ba nga alas 11 na. Hindi ka pa. So, shout out mga upad mo sa imo obra. Yun, shout out na lang gali sa mga upod ni Mamo. Ay, pati mo. Gabi na mo. Mga nagapanago ka, Mamo. Nagapanago ka mo lang kagwapasin mo. Ay, good line na ma-expose kundi ano ng beauty ko about. Yun, di medyo, ano na tayo nga lugar, Liusan, Ma'am, no? Ano yun, lapit na lang. Bangkal Liusan na. eh. Bangkalo. Barangay Bangkal. No. I see. So, medyo... Gwapa ko no. Gwapa ko to kung ano. Wala suga. Pero tulog na di ang imo, mga mother mo, tulog na ya. Tulog na ni. Bagi si Ma'am gali mga kamaton, kuha ni sa mo dalaga pa ni si Ma'am. Eh mo ni oh, ingagaw. Ingagaw disco. Kag baso. Tungod nga bago si Ma'am nag-obsay ang obraw. Ingagawon to ni ang baso. Oh. Yun. Kali mama, titigil na hindi na kitaon. Ano mo? Kalau malah edit na ta. Edit, gina-edit man to. Oo, mamo. Siguro may mo vlog niyo, wala na ka na edit ni. Kinanula ko Oo, edit to. hindi na naman tutkan. Sige, edit ang imo niya. Ito ka pang ano, pagkitabla. Talaga si Manto, no. Ako na yung oras, di sa oras. So, alas 12.
dugay-dugay na sa ako na, alas 12 na. Ilan na lang kami notos na siguro kung may 10 minutes pa siguro ang amon nga Maka Taganon. ingagaw pa ta 2 hours 2 hours ta tagayay. Oo. 2 hours ka disco anay, kag bago Oo. magtagay-tagay kon. Ay, si mga kamaton diri, sino gani ma'am ngalan mo, ma'am? Jean. Jen, si Ma'am Jen, sa den to gani sa bawas lapas no? Oo. Sa lapas si Ma'am Jen gali gobra mga kamaton na. Di obya bas, di mo niya naging agawis ka naman ni oras oh. So sa taop gali sa kay kamaton ko Helium ni passenger ads ni Helium si Mamo. Nagyan niya ni gali sa kwan, nagyan niya ni gali sa kaingin ni passenger ads siya. So, amo na yung dalagan ko si Mamo, nakuha ko sa taot sa mga upod ko nga mga kamaton. Ari, binabira naman din yung pulaw dyan, panas na mag-agaw. Pakasay na niya, no? Oo, way na ni subong kwan, way na ni subong tamad-tamad. Way na ni subong tamad-tamad nga pangabuhi di sa aton nga lugar. Wrestling at saka lang sa pangabuhi, ma'am, no? Ma'am Jen, no? Yes. Eh, pinaka nakakuan, pinaka nakatoy ko bramo des lapas. Ang dati call center ko, tapos nag-transfer I see. ko mga almost 1 year naman na. I see. Before call center ka. I see. Hindi nga ito, mayo man ang kita sa call center na nagkuhan ka na. Depende, hindi ko kayang pulaw. I see. Amula na ang problema, ang pulaw gitoon. Pero sa amon, wala tulog-tulog hasta magaga. Ako eh. Why, Sobra pa sa call center, no? Sobra pa. 24 hours hindi ang duty ni Maton mo. 24 hours ang duty ni Maton. Wala day off, day off. Oo. Kaya mo na alas 12 na dugay-dugay pa. Abot sa banduang yung singalimod dyan, no? Pista ni Subungo. Talaga buhay, oh. Abot ko tutulog na sila. Wala na. At di pa rin Wala na bilin. pero sila nga, kung may bilhin pa man eh. May sapon pa tatong nga duwa. I-disco to na lang eh. May sapon pa tatong nga duwa. Kaya mamistagi ko tiya sa inyo ya. Kung may bilin pa. O na mo pa ganito nga mga, mga dalagita ko. Diyan ganito naman ito. Oo. So, medyo ari-ari na kami ni Ma'am Jean, no? Hindi ka kitaon sa aton nga mga kamaton, no? Ay, Yun. Sa taot. Shout out sa mga grupo ko nga plasuya. Oh, ari-ari, oh. Pagkita din sa kamera mo. More followers. Oh, yan. Oh. Sige. Sa lahat, sa mga amiga mo, ari ka na. Oh, nga rin ako. Oh, ano na ulat nyo? Let's go! Ari na ang tanggera nyo. Yun. Mga kamaton na batian ka to, no? Sadya ginaya sa bawang Pwede, Dito ta ma-resort. Oo, pwede. Balakid ko. Oo, pwede. Pwede. So, medyo naglapaw-lapaw kami ni Ma'am Jen, no? Yun. Baking ka. Dahil tagpos barkada. Ito doon na, una. Dumi tagay, di daw. Ayun. So, medyo naglapaw-lapaw kami ni Ma'am Jen, no? Dito tama na, dito tama, Na-enjoy. ano? Itong crossing dyan. Ay, Ari, ah. oo. Ayun. Ano yung barangay niyo? Ano, ma'am? Ikat mo lang muro sa mo lang ngayot nga anong video so no ang sa lugar din sunod. No cut-cut ni, diretso ta. Motor diretso ta. tula na karon. Oh, sige. Din sa gali man. Si talang, no? Diretso ta. Diretso kami naman din. So, yun mga kabato, nari na kami din sa kabukiran, no? Natawa-tawa. Nari kami Kunin kabato, yung no? tao ba? Puro diskuha na ni Groy. Okay, sa dinta mga Diretso. diretso pa.
So makita na itong gamato ng area no? Makita na dulom-dulom yun. Yes. Tahu bija. Tenta nila yun. Tunan pa. Diretso ba? Okay. Ara na ang tatay ko. Bulan ko. Ay na yun. Dili lang? Oo. Okay. Yes! Ari na kami gali mga kamat. So yun mga kamaton sa tatanay. Shout out sa mga friends ko, co-workers ko, nga mga libakera. Ay, so charot. Nga mga palasuya, nga laway ko na po. So, sandali mga kamatawag na gali si Ma'am de sila. Nga balayo, mga oras sila, mga alas 12, gid kamaton na bot nila mo ni Ma'am Jen, no? So, sa tawta lang, Ma'am. Okay. Ma'am, sa tawta lang. Sa tawta lang sa ato niya, kuhan. Nga channel ni Maton. Sa tawt. Shout out to all of Happy you. Pesta, invitar mo kami. Ah, wala handa. So, Wala handa. padis ko na lang ni kag magtagay-tagay. Tagay-tagay ah. Sige ma'am, thank you. Pasalamat na lang sa kay Maton. Bye-bye. Sa mga Thank viewer you ko so kasi subscriber. Happy Pesta. Thank you. Sige ma'am, happy Pesta ma'am. Thank you. Thank you so Thank you, much.